Berta? Abre na. Berta! Sa mga to ka tinuod ang isulti sa itong anak? Taido ko sa tinuod eh. Da, Pedro. Ako dapat nangutana na sa imo ha. Anong mangutana man pud ka? Nga ako may nakaunang pangutana sa imo ha? Istoryahin ko na may igsuon ko tinuod ba na. Kasi siya lang makabaluan na. Ano siya man kabalo nga kamo mang duha nagbuhat ato? Ay ko ninyong buang buang ha? Buang na naman kunaan. Ikaw, kanatiyan ni mo gadako ka na nang wait ng pulang. Lukot sa manok. Kung makaistorya. Mura bagway ka kasaway. Kagamay ra ba ng pitoy? Ano ka pag silmos ako, Pedro B? Busy ko namilo ko diri. Hapit na akong niwa na human. Sabi mo nga, pag ibaliwala itong isulti itong anak, di na ko ito pwede baliwalaon kay ang akong pamilya may nakasalalay ito, ang ato ang relasyon may nakasalalay ani. Bisag wala ka ganahe, pero ako wala po ko ganahe. Da, ani mo. Sa, naningkamot gani kong panarabaho no, para sa tuwa no. Itagaan pag itagag mid diha. Tagaan kag yaya, hindi nakakalaba. Yang karon maginana ka? Da, pila man ta income nimo eh? 20 pesos? Wa alam man taon na sa kuwaing taon eh. Kundi pa lamang hapdos. Kaya pa 200. Ang akong pangutana ba mo ito baga? Ano ba tayo may daghanag yaw-yaw diha? Da, storyahay to imong igsoon kundi ka mo to sa kuwa eh. Ato dito kay sino pa chins oil to utro. Tarunga na inyo ang chinsul lehab. Di mapanatud anak ko pinata nga naagi mo igihimong dautan sa igsoon. Pus ka na yung tiyan, pus di ka ko na yung iti mo nga. Sus! May lasa pula pero may kwarta. Iat ang dagway mo. Da, stress lang sa akong kinabuhi. Birds. Ay kuya. Sa man to ka tinutong gingon sa imo bagumangkon? Sa may gingon din sa pagmangko na kuya. Ito na nga unta ba? Ay, ato kuya, matay. Di po kuya eh. Di po na ako mabuhat sa mo kuya eh. Di po kumapatol at mga asawa kuya na. Mura to. Nangukaang. Napay-lipstick nga sa karakterya. Ato nga panahon, nag-change oil niya to. Mga itong naurot ang oil ko ya kay pag-drive na ko niya, pagliko na ko niya sa kaduang street. Naigo sa, ang bato, naigo sa makina. Moto na, niagas ang asite. Ah, wala ko nagpa-change ko na ito. Nagpaayo sa makina. Gani kay, ako lang mo itong pagkamanaw kaya sa makina, gipa, change oil na mo. Uman man si, Sa mo ko nag-change Madam oil? Ato. Anong pwede mang uso makay nag-change oil eh? wang mo ng change oil kuya, nindot na siya. Pampadangog sa makina. Siglahi mo yung padawag-dangugan niya. Karang ka mo biyaha ka. Tukir day kung gina-traidor ha. Wa kay utang kabubuton ko na biyaha ka. Hoy Kordapia. Ma'am? Saman, ma'am? Ma'am? Kasi sala na ko, ma'am. Nakulisag pa, ma'am. Wa ka ba simsala? Unsa man tong giingon sa bata? May nakita mo niya? Naghaplas lang man kog oil, ma'am. Kumbaga, nag-change oil ni ba? Unsa change oil? Unsa ka motor? Huwag ka gilod ako nga gamay mo itong pito eh. Unsa may nakita mo niya sa inyo ha? Ha? Nasiksi man ko. Oh, pak. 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 Oh. Ikaw?
Lami lang ko, ma'am. So ako dili.